Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom, atong hisgutan niining adlaw mao ang atong morning devotional nga naguluhan kahigayunan sa pakigsulti uban sa Dios. Ug ang atong teksto makita sa Pinadayag 21 bersikulo 22 nga nagaingon, "Og wala ako'y nakitang templo sa syudad, kay ang templo niini mao man ang Ginoong Dios nga makagagahom sa tanan ug ang kordero." Ang katawhan sa Dios adunay kahigayunan sa pakigsulti uban sa amahan ug sa anak. Kay sa karon kita nagasud-ong sa mga hanap nga panagway. Atong nasud-ong ang mga imahe sa Dios nga gianinag sama diha sa usa ka samin. Diha sa mga buhat sa kinaiyahan ug diha sa iyang pag-amuma sa tawo. Apan sa dili madugay kita makakita kaniya nawong ug nawong nga walay pagkahanap sa tunga. Kita magabarog sa iyang presensya ug magasud-ong sa himaya sa iyang panagway. Mahimo nato siya nga tawgon sa suod nga pagtawag, among amahan, nga usa ka timailhan sa atong pagbati alang kaniya ug usa ka pakigsaad sa iyang malumo nga pagtagad og relasyon nganhi kanato ug ang anak sa Dios. Nagatan-aw sa mga manununod sa grasya, dili maulaw sa pagtawag kanila nga mga igsuon. Sila adunay labing balaan nga relasyon ngadto sa Dios kaysa mga manulunda nga wala gayud mahulog. Ang tanang gugma sa amahan nga gipasa gikan sa kaliwatan hangtod sa sunod kaliwatan agi sa tawhanong mga kasing-kasing, ang tanang mga tuburan sa pagkamalumo nga maoy nag-abli sa mga kalag sa tawo. Usa lamang kagamay kaayo nga bahin sa walay kinutuban nga kadako kung itandi uban sa walay kinatuban. Dili mahurot nga gugma sa Dios. Ang langit usa ka walay katapusan nga pagduol ngadto sa Dios pinaagi kang Kristo. Kung unsa kita kadugay diha sa kabulahan sa langit, mas labaw ug mas labaw pagayud ang himaya nga igaabli nganhi kanato. Ug kung mudugang kita sa pag-ila sa Dios, mas labing lalom ang atong kalipay. Ug unsa ang kalipay sa langit apan ang makakita sa Dios? Unsa ang labing dako nga kalipay alang sa makasasala nga naluwas pinaagi sa grasya ni Kristo kaysa pagtan-aw sa nawong sa Dios ug sa pag-ila kanila ingon nga amahan. Unsa nga kahumpayan ang mahatag kanato pinaagi sa pagsud-ong kaniya, dinhi pinaagi sa mata sa pagtuo, nga sa ingon pinaagi sa pagsud-ong mahimo kita nga sama kaniya, apan unsa kaha ang pagsud-ong kaniya sa iyang pagkasiya. Kung wala ka nang nagatabon nga tabil sa taliwala, magampo ta mga kapaglaom. Ginoong Dios, nalipay kay migdako sa among nakatuna niining takna sa kabuntagon karon. Nga kami di ay moabot ang panahon Ginoong Dios, makahimo kami sa pagkigsulti nganha kanimo nawong sa nawong. Daw ang among kasing-kasing Ginoong Dios malipay ug napuno sa pagpasidungog ug pagdayeg sa imong buhi nga ngalan tungod kay nakita namo Ginoong Dios kung unsa ka kamaayo sa among kinabuhi. Nakita namo Ginoong Dios kung unsa ka mahigugmaon nganhi kanamo. Usa kini kadako nga paglaom alang kanamo Ginoong Dios na kun kami magapadayon sa tuman sa imong mga kabubuton sa dili madugay amo ikaw makita nawong sa nawong ug amo ikaw mahimamat Ginoong Dios sama sa usa ka amahan namo Ginoo. Daghan kay salamat Ginoong Dios sa imong paglaom nga gihatag ganhi kanamo. Kining tanan amoy salig itugyan ug ginapasalamatan sa ngalan sa among personal nga manluluwas. Amen.